You know guys, the feeling of kanang mura nagaji kag mabuang sa kaketas. Mao na ni. Patig mga bata daari guys nga naghuwat silang order, wa na gitrippingan na pod. Hungog nagadaan ni lagi. Smile na yan. Halo. So guys, para tipid guys, mupalit na magtubig nga dak-dak kay arong di na mo palit og luha kay inig mahamantag inom di man sinata mahurot ihatag sa atong uyab salin. Oh, inyo nang mga salin boys. O di ba? Arang tipira ka ado. Everybody, si Florami Bula na ni nangita mig suwa daari sa isdaan kay wa mi suwa. Oh guys, nakakita maggrabing makuang isda pero di mi mo palit daan kay arang mahala, di kay igog atong budget. Kay gibahin-bahin ra lagi pod guys. Grabe. Aga man gipalit guys, nukos ra. Ay sugba. Ada roy, di na ta mag-inarte guys. Maado na laman ning nukos, lami ba pa ning nukos asugbahan ja. Aga mang napalit kay katumang murag dak-dak na. Pero na-miss ko ng isda grabing magkuha. Grabe tulugod ka kilo ng isang buo. Ay! My God, wak. So, kita daan ni guys, bahala na ni makalubang-lubang tada ni slapok, bahala magkalapiti tada ni slapok, di ka ko masakay. Bahala pag magbaklay ko, pero tanawan ninyo guys, agagianan guys. Arang nagadyong lataa, sige uwan daari, pero di ko masakay, bahala makinahon sa. Okay, so loto na ag nokos nga gisugba ni Undoy. Wow, nanapagitang panakat sa tijan, pero tayo guhat ya, lagi guhat ya. Mga anto guys. So, paghaman magpangaan guys, dito sumigpang lakaw ng Maria Miradjon. Maungi guys, sa mga labdyan sa barangay Tapon, Ubay. Iganahan ko, pero medyo lubag-lubag agilang dagat ron. Kaya siguro, nag-uwan, lagi. Yan naman siguro nang uwan, malubag. Kaya sagol man siguro ni ilang dagat. Nice gadyo guys, iganahan ko. O, dyan ay mga bahay na guys, kipanungtong ras dagat. Nakamayos ko daan ano, asak na sila mga libang. Handa guys ba, sa mga nakahibaw guys ba, kay sa unas gamay pa may ingno na nga kanang imo buhok og babrown na ingno mis amo ang mga silingan nga muram kag tagatapon. Ano ba? So, nanan ako sa mga tao diri wa may brown og buhok. Siguro maingon sila nga na kay duo man sa dagat, di ba? Musik kag debdeb sa dagat, agi mo buhok kay murag mapunhag, murag sa jag mayelo. Mao siguro na. Karon pa ko nakaagi daan ni. Nilibot mi Miss Undoy kay pista man di ay sa Ubay daning tengura. So mao to nga nilibot mi kay traffic daghang tawo dito mga namista siguro po na makal sa bangita siguro po maajuhon. Mao to ning tipas mi. Jawa mi magmahay kay gwapo man pagamang naagian. Nice karon pa ko kaagi lagi daari. Barangay Tapon Ubay. Unsa nakasinabot mi Undoy mo diretso mi talibon kay kutas na kaajo. So guys, di amis chowking. Agay, gini ko jugog kag chowking guys kay mo dani kan anan sa dito pa ko sa Manila kay mo ra malagi pa ma-afford kay na may makapakaon magaranig isa ra gatos imong kwarta. Guys, feeling singir ra bagay ko daan kay na may tugtog. Kanang kanta ka guys bang kana with feelings guys kanang murag sa kadi apil singing contest inga na hang na feel dari kay liman ka grabing ketasan na dala may ba ikanta ning way suding tijan kay taas hinuong ka og tingog. You know guys, the feeling of kanang murag nagaji kag mabuang sa kaketas mao na ni. Patig mga bata daari guys nga naghuwat silang order wa na gitrippingan na pod. Hungog nagadaan ni lagi. Smile na yan. Halo. Yes. Uy la. Ay la, lagi na dark lagi sa kaso color na. Ay, kuha kap sir palihog. We have botche and wonton soup. Akaon doy laureate ag ija. Agahe kay rice meal ra. Anja guys, di man mawana itong silpi-silpi kay panagsara ba pud makaarhi kay ladyo ba pud ning talibon. Ja maora pud ni nadao-dao siguro nga chowking. Gimingaw pud ko ng chowking lagi kay wa kakaundugay ng panahon. Ja araw na pa remembrance. Undoy sige magsami silpi lagi ta. Anja guys, sa wadamhang pagkakataon sa sige nagpanghingi kay dami na nuo guys. Ini guys mga gwapa nga baji, mga trabahante daari sa Alturas talibon man ni guys. So
Nalipay ko kay nanagad sila na sa mga itong isistorya. May nga na dyan, nag-picture pod me. Char. So, salamat day ka doon mga girls. Nanda guys, murag diha to yung mga manager but ito sa Chowking. Doon na duha pag nakalimot ko. Pangutanas ngan. Salamat day ka sa injuhang pagtagad. Mga taga Chowking dari, mga staff nila. Tsaka to murag manager ka dito nila. Salamat ka adyo mga sir. Unsa guys bani hapit mi dari guys kay mura magnaa dari atraksyon dari sa Barangay Santo Niño, Talibon. Unsa nga nabuang na lang sa undoy inayo hapit na mabugtog tilaw kog inayo galibot-libot na sa undoy inayo. Wa magazin tubag may mga tao. Mao to nga niingon na lang sa undoy nga diretso na lamang kuno may unsa kay lain pagka makasuhan sa trespassing wa may bantay agilahang atubangan. Unsa mao to ning sud mi dari. Nangita lagi bistaw jagi wapuhan ko dari mga pajong guys gipang sangat magilang pajong dari. Mura nagning papas na magitang kulor kay kanila laging mauwanan mainitan. Siguro sa bag-upan ni arang nice ni tanawon kay rainbow man nagilang mga pajong nice ginaisan mi pero wa mi makadajon kay wa may taw. Sige ra mi singgit wa mao ni siya guys kining Beratchan Inland Resort mao siguro ni wa may taw sayang wa mi kasud. Unsa guys, naagi pud aring integrated transport terminal sa Talibon karon pa ko daan ni pud nakaagi mong giagi kong undoy. Wa po pud ako man pagilang terminal. Diyan tabo man kuno nalig masabado ingos undoy. So ito mas undoy kay dani mas undoy gatrabaho sa una sa Talibon. Unsa guys, di ana Miss Trinidad guys, ingon pus undoy guys na ako no dani arang dake akaadyo nga poultry farm. So mo tong ning mo honong ta kadyo. Mauna ni guys, grabe tanawan ninyo arang daghana kaadyong manok. Awan ninyo guys. Puro gadi di manok, puro labojo. Grabe taman pa dis kinatumjan dito. Wow, wala na amis jud ko ara man jang dako Taman pa na dito no. Ito kusukan. Na street dito guys. Dahil batangan po nila glubi. Diyan tagakag manok og glubi. Oh guys, amazing. Tagakan nagbay sa manok og lukay impas. Magaba. Ala, nice. Tara, let's go. Murag mo na pinakadak sa Bohol. Siguro. Gagali sa lisod intang kog istorya dato guys, agahang mas arang piuta. Mura magkog gibaatan. Mura na kog di na ko makatingog halos. Muto na kali sa lisod kog istorya. Madyo kay voice over kay maka istorya pa paspas. Bitaw na amis bitaw ko tilang manukan guys kay garabing kaluwag, daghan ka adjong manok. Libo guro to ka manok. May simbahan kane. Isa may nagkwanta ni. Ay si Kuan to Pastor Eman. Hello guys, karon pa ko kakita ni munisipyo sa San Miguel. Karon pa ko katamak daning sentro. Hi Ate Marcelina Labonete. Di ako te sa injuhang munisipyo sa San Miguel. Karon pa ko katamak dani kay taman ra man ko mahayag. So excited pug ko makakita sa injuhang sentro, sa injuhang lungsod kay wa pa ko kakita. Tana guys, igo ra man ning lili guys. Madyo na ra man nalipay ko. Under construction pa siguro ni kay murag na daghang gitrabaho dias ubos. Padadyon pag-uswag San Miguel. Char, gwapo po to. Nice. This is it guys. Pero paluong na ni sa sentro. Kakakita na ko sa mga kanang mga establishment. Establishment. So guys, wa na ko kaagwan tas ang kauhaw dani guys. Nangita ko og mapalitan og tubig. For anything else, di ay magpasalamat ko sa mga sponsors na gipang suot. Kining ang jacket nga Levi's from Ate Charity's Love. Ate Bing, salamat dani. Kaning ang gisuot sa ubos from Ate Iba Pastor. Salamat. Kining ahang bag from Ate Jocelyn Yang. Kining medyas gikan ni Undoy. Kining sandal kang Terry Burr. Salamat sa inyong mga gipanghatag na hag. Ra siguro dani jeng pinilit kidarang sanggal atog sangkatoy mo ra gadyan ang ika-proud nga muragikan kasi na pero kaning tanan nga inyong makitaan puro ni hinatag. So salamat ka azo ninyong tanan kay di na ko magpalit-palit og sanina kay inyong kong panagaan. Sahay mo palit ko sa ukay-ukay kung kanang maikag ko ba kay kuan raman pud barato raman pud ja. Sometimes it is good to reward ourselves sabi sa ukay-ukay ra tuho pero malipay naman po kog ukay-ukay guys oy kay lami man pud sa feet sa lawas anja lamig tela. So guys, para tipid guys, mupalit na magtubig nga dak-dak kay arong di na mo palit og luha kay inig mahuman tag inom di man sinata mahurot kay hatag sa atong uyab ag salin. Inyo nang mga salin boys. O di ba? Arang tipig ra ka adto, nawa pa jud daghang bitbiton kay usa ra ka buok Di man po na jarte, lami bagahang laway doy. Okay kayo? Ha? Okay kayo?
Okay guys, magpabugong nami kay murag na napay dag-um. So, mao na ni si Jag guys, ag sentro sa San Miguel, Bohol, char. Na guys, ilang merkado. Wa na lang mining kukog dito, ning igo rami ni Liilin. Masalipdan man sa ilang habal-habalan, ag ilang merkado, kinanglan mo ka musud. Wa na may musud guys, kay padung na pud mo uwan. Delikado ka adyo guys, ug mag-uwan, kay mamit-pit ming duha, magkurug-kurug, may di ra ko kagwanta, grabing bugnawa. Inton si sincha tada ni gahat. Anja guys, bayungan taagi guys karo makakita tas mga kanal didto, kanal bitong mga irrigation bitaw sa kanang bayungan daw. Kini ba guys, tanawan ninyo guys na daghan ra budget og tubig, lami lagi itibugso. Pero hadlok man good pud guys, Jesus to ana lagi naikid na lagi motor. Taas-taas pag man biyahe daan ni guys, dugay pud mi nakaabot sa highway jud, arang duga ja lagi sige ra kagkakita ingani ja. Mahaglok ba ja ko ilabay na og kanang mapiot nagdaan. Feeling na matagak na may mangingani ba may pizza rap play nang na murag gamay na lang kasi kuwang hugbang nagajid mi daning tubig imong tawanan kun ja murag pagi tareng nila karsada nila ba gi tawag na nagiplat nila ba na anja ag uban nga graba wa pa makatag haglekon ka adjum hadlekon ja mapandaw kun hay motor ja matibugso kun hay mireto ng mga lumos ni bila rapi tari ta kalusot so scary. Pero guys, makalingaw po magtanaw-tanaw sa mga view, kaya tanawag mga mountains ninyo. Klaro ka adyo, arang ka nice. Murag ag panoramic park man siguro na di ko sure, dyan ay basak, may mga baka. Malingaw po ka magtanaw sa mga gianan, pero hadlak lagi nga nila na. Gamay na naman siguro ang murag kasi magmatagak. Nagkaglakan ka adyo na, wapa mapatag ag ubang mga graban. Dya feeling na humamusmus na kuno ni. Anyway guys, what a day. Adventure man po dagamong adlaw today. Salamat po ni Undoy ug sa Ginoo sa protection nga diyang gihatag namo while gabiyahe mi na enjoy po ko sa among nakita ug among gibuhat karong adlaw ang ta na enjoy pod mo samtang gatan-aw sa amo ang mga tulumanon today. So see you again on my next vlog guys. Wala ko mag-vlog na ni kay kapoy na ko na lubat pod agahang kamera.